direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga nagpaminaw karon dining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawagan ko ninyo sa pangan nga Brian. 31. Single. Tagalawaan, Talisay City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa kumpanya nga akong gitrabahoan nga kanunay lang nga dili mutuman sa sab. Ano ninyo hisabtan? Ingon ini ang mga panghitabo. Bay, di ba nangitap ng trabaho? O bay, nagkanaybawan nga naghiring? Kon bay, ang kumpanya gitabuan sa kugagaw ba, nangitap mo trabaho ti. Mo ba? Hmm. O sige, sige. Musud ko bay. Unsa man trabaho ah? Tiglimpyo mo og aircon. Og naara mo'y service nga motor aron makadagan ra mo bisag asa sa Cebu. Mga pila ka customer ang among limpyuhan kada adlaw, ma'am? 5 ra ang pinakadaghan, oy. Mga pila man sa sweldo na mo, ma'am? Minimum ang inyong sweldo. Og na mo insurance pero umaabot pa na siya. Gilihok pa na sa kumpanya. So, unsa man no nila pangutana? Start na to og pirma sa mga kontrata. Gibasa man ka ni Mugtarong ang kontrata dong. May diretsyon na kong pirma dayo eh. Kipasabot naman mindaan sa among amo. Naniguro unta ka, uy. Pero sige lang. Dilisad siguro na magbinuang. Mao gyud. Importante nga nakatrabaho nako. Ay, salamat. Humana kita sa ikalim mga customer. Sige man panawag si Mahambay. Dapat ko nitulong nga magpalimpyo. Sa ato pa. Wow, nakabuo ka nga itong customer. Ayun anak yun. Matay mahimo. Mamay among ko na to, God. Ay, sige na lang. Ato lang trabaho na eh. Ang importante nga, sakto ta sa sweldo. Brian, sweldo nimo. Salamat, ma'am. Uy. Hala, ma'am. Ma'am. Maura ni ma'am? Oh, ako yung tarong. Ma'am, murag nasayop ka kwenta, ma'am. Kung mauning ako sweldo, ma'am. Mahog nga. 500 ang akong adlaw? Oo, 500 ra. Time pa, ma'am. Di ba minimum man ang sweldo? Ay, basta kay 500 ang nakabutang sa inyong kontrata. Bisag tan-awon pa nimo. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Gitanaw ginako sa kontrata para sa pagsiguro nga 500 bagyod ang gibutang didto. Og tinuod gid ay. Pero tungod lagi sa kalisod og nagkinahanglan kay kog trabaho, mipadayon na lang ko. Miabot og 3 ka tuig ang akong pagtrabaho sa maong kumpanya. Og unya, pila ka mga tungguang bay? Duha pa, bay! O sige, magdalita kay para makauli na yun ta. Bay! Bay! Nila lang hero, bay! Ha! Oy! Dong, salamat kinintahon. Ni mata na gyud ka. Asa ko? Niya ka sa ospital. Hindi ko sa
private room. Kada ko di bubayaran. Di ba? Doon naman mo insurance. Tawagan ako ng akong kauban. Ni ako sa bay, nagpahuway bay. Pilay makaber sa ato insurance ini ba? O ang problema ba yun eh. Kaya nanawag man ko ni ma'am. Huwag ko man kuno maliho katong insurance. Buhatan lang kuno siya 1.5 para sa tong tambal. Unsa? Unsa? Uy, dili na pwede. Naamang ka sa inyong kontrata nga. Naamo insurance. Oh, nakabasa ko. Pagbasa na ako balik sa kontrata. Unya? Still, ano yun sa plano ni mo? Mulisahin ko. Pero sa dili pa. Ako ni silang ireklamo. Usumbong ko sa duli. Brian, kalma lang. Mayon lagaan na, ma'am. Kay dili may ikaw mo dihado. Di na lagi ko gusto mo trabaho din eh. Nananin mong akong resignation letter. Effective immediately. O sige, dawaton ako imong resignation letter. Pero hangyo lang nako. Ayaw pagduol sa dole o refundan ta ka sa tanan nimong nagasto sa ospital. Unsa? Grabe gid ka baga og naong sa akong amo. Nagtuo ko nga wa siya gikadlukan. Pero hadlok man di siya sa duli. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Una pangutana. Sa wa pa ko makapirma sa kontrata sa kumpanya, gisaaran mi nga dili mi mulapas og 5 ka customer nga amo serbisyuhan kada adlaw. Pero wa man ni matuman. Miabot na og 8 ka customer og magabhian pa mig pauli. Pero wa may overtime. Pwede ba may makareklamo ini? O wa na may mahimo? Kay mao ni ang pagbuot sa kumpanya. Ikaduhang pangutana. Sa akong nahibaw-an, 500 ka pina ang minimum sa sweldo karon. Ug mao na gipasalig sa among amo. Pero ang among madawat 500 sa man matag adlaw. Daghan ming nakasaksi nga gipasaligan mi og minimum sa among sweldo. Pero iyang gibutang sa kontrata kay 500 sa radiay. Kung mapasakaw kog kaso, unsa may dag-anan nako? Pwede ba na akong himuong witness ang uban akong kauban? Ikatulong pangutana. Misaad ang akong amo nga hatagan mig insurance. Pero miabot na lang og 3 ka tuig, wa man gihapon. Nadisgrasya ko oras sa ting trabaho og igo ra nga nagpadaog 1,005 ang tag-iya para sa tambal. Kami ray gipabayad sa ospital. Mahimo ba gid ay na nga naaman mismo sa kontrata nga naami insurance? Ika-4 og katapusan. Gididaan ko nga moduol sa duli kay ripanan ra kuno ko sa nagasto nako sa ospital. Pero misend nako og resignation og effective immediately. Makuha pa ka nako ang refund? O pwede ra niyang baliwadon kay di naman ko niya empleyado. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Brian. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang muhatag ninyong tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal. Ang mga medical nga mga pangutana og mga problema nato pwede gyud natong ipadala sa stasyon gyapon nato kay si Dr. Rene Obra ang mo tubag ana, no? So ayaw mo kabalaka. Og ato ang mga letters kung ato ang gusto ipada, pwede na ito ipada sa suliran _
or 612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page or sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Punto legal ta karong adlaw guys. Ato ang letter sender si Brian from Talisay City. And iyahang pangutana is kani kabay ay sa iyahang kumpanya iyang gitrabahuan. Sakto di ay mo din ang ato ang drama today na naani ka 500 ra gyud kunoy nakabutang sa ilahang kontrata agoy. Pila na gay minimum na to? 540 naman tingali no. So mo ni ang iyahang pangutana. Sa wala pa kuno siya makapirma sa kontrata sa kumpanya, gisaaran sila nga dili mo lapas og 5 ka customer ilang serbisyuhan kada adlaw. Pero wala kuno natuman. Niabot og tag 8 ka customer og magabhian sila pauli. Nya way overtime. Pwede ba kuno sila makareklamo? Ani, kaya ang kaning iyahang trabahoan, no? Tiglimpyo ka panglimpyo man og aircon, no? Mo man ni iyaha. So, unsa kay nakabutang sa kontrata, no? Kaya ang ato ani, mo follow gyud ta sa labor code. Ug anything that's not in the contract, aritas labor code. Ang ato ang labor code nag-ingon nga ang pagpanrabaho nato upat 8 ka oras sa usa ka adlaw, no? And 1 hour nga full nga break. So di ko kabaw nga kung sa 5 ka customer mahuman ba ni siya wa pay 8 ka oras kay kung wa pay 8 ka oras pwede pa gyud tang makahatag or makaservice pa og customer within the 8-hour period. Ug kung ugalin mang patrabahoon ta beyond 8 hours kana overtime na gyud na. Of course, pwede mong mo reklamo para maklaro lang. Di siguro kumutawag sa reklamo. Kay naa man gud na process na karon sa labor kanang SENA, kanang single entry ba nga pwede nato paningkamutan nga ang tan-aw na to will look at the possibility nga kana ganing magpa-assist lang sa katusig, pwede ba mo masettle? Ipaklaro lang nimo ang kondisyon o kahimtang o ang situation o arrangement ninyo sa inyong pagpanrabaho. Ug unsa gyud ha? Ayaw sa na pero of course sa dole gihapon ka. Moadto. Okay. Iya kuno na ibaw-an 500 kapi naman ang minimum wage karon, correct? Mo gipasalig sa ilahang amo pero ang ilahang nadawat 500 ra ang adlaw. Daghan silang nakasaksi nga gipasaligan nga minimum ilang sweldo. Pero ang gibutang sa kontrata 500. Now, kung mupasa ka og kaso unsay laban niya, pwede ba na kong himuong witness ang uban na kong kauban? Okay, unang na kong klaro na sa nato no nga. That is correct, more than 500 pesos na to minimum wage labi na diri Cebu na taga Talisay man ka, so covered ka. We will assume na 540 pesos ang ato ang minimum wage karon. Now, naay certain instances nga ang labor code nag-ingon nga dili ta or exempted ta from following the minimum wage or kanang mga standard sa labor kung less than 10 kabuok ang ato ang gi-maintain nga employees. Pero ug mula maabot na gayg na po beyond follow gyud tag minimum wage. Wala ko kabaw kung asa ka nabutang dire. Pila mo kabuok trabahante, no? Nagtrabaho sa kumpanya, tanan ang accountant, ang driver, ang clerk, ang technician ana. Kung less than 10 mo, dili mo below sa minimum wage. So di ko kaingon nga illegal ang 500. Pero ulabi na nga ni pirma kag kontrata og nakasabot ka. Pero kung more than 10 mo nga mga empleyado sulod anang opisinaha, ang kanang imong gipirmahan nga kontrata nga 500, dili na siya ang mo stand kay naa may balaod and you cannot put into contract anything that is in violation of the law. Okay? Maski pag nipirma ka. So, ang binding ana ang minimum wage gyud. So, tan-awa kung asa ka diha nasud, no? Less than 10 or more than 10. Okay? So, in kaso og more than 10, pwede gyud ta mo adto sa labor para mo reklamo for the differential and for the proper payment of the minimum wage moving forward. Ikatulong pangutana, ni saad ang akong amo nga hatagan mig insurance, pero niabot na ang tulo ka tuig wala gihapon na disgrasya ko oras sa ting trabaho ug igo rang nagpadala og 1.5 ang dag-iya sa tambal. Kami ray gipabayad sa hospital, mahimo ba gyud diay na nga naaman mismo sa kontrata nga nami insurance maski ba kay insurance naman kay SSS na unsa man ni wala data ning follow sa sakto nga labor standard. So I think dapat ipa-check na nimo imong kumpanya ug ireklamo didto, no? Kay apil man na siya kay kung pananglitan mo gud unta
naata kay SSS no or PhilHealth no nganong wala man ni unsa may nganong maning wala man, so I think you have to go to Dole. Ikaupat og katapusang pangutana, gidid-an ko pagduol sa Dole kay refundan ra kuno ko sa gasto sa ospital, pero ni send nako og resignation og effective immediately ni makakuha pa ka ako sa akong refund or pwede nilang niya bawion kay di naman ko nila empleyado. Dili, whatever is the obligation, even ang imuhang kung entitled man gani kag 13-month pay ug overtime pay, pwede ra gyapon na nimo makubra maski di naka-connected sa kumpanya in so far as katong mga oras ug mga adlaw nga imong gitrabahuan unya wa ka na kumplituhan sa sweldo nga obligado ang kumpanya nga muhatag nimo, no, including the benefits. So pwede ra gyapon ka mo reklamo ngadto sa labor para sa imuhang differential nga pay. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.